Matats, magsugba tagpakol kay lami kay iloto aning ulan-ulan. Ako tani adubohon matats. Unya kay gutom naman kayo, ato na lang sugbahon. Kay kuti ba ning adubohon pa nimo kay ato pa nang panitan. Loto na to sugba. At chupaping na matats. Kalami ani. Init pag ikas baga. Ha? Oh matats. Habab na. Nagsabaw pug ko og golden kay ato matats oh. Kay lami kay higop kaning ulan-ulan matats. Tugdong yung panahon. Pagkadabis yung kay matas mga to sinog ba ha? Ato sa balihon kay murag takam na matats. Asus kalami ani matats Mura niya akong tanging yaman. Pagkatamis matats gasibo-sibo ang sabaw matats. Kanin pakol matats, lami pug kay ni adubohon. Panita nimo nya adubohon, murag manok Bisaya. Nya kay gitamad naman ta kay gabi na nya gutom na. Sugba na lang ta. Limoncito with sili. Ketchup kayo. Ang matas